Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan kay kung wala ako, wala kami mahimo. Mo na ingon ni Lord. Siya ang atong kanang haligi or siya ang punuan kita mga sanga. So kung magpabilin ta sa Ginoo, Lord. So kung magpabilin ta sa Ginoo, mamungad jud tag daghan. Dili mamungag anak ka, daghan ang bunga. Nana kay bunga nga makakontrol sa imong kinaiya. Oh, kabalo na kamo kana makapugong na ka sa imong pag-istorya. Usay siniba kay maka-istorya pa may siya. Oh, mga bad words pero ako na natanaw sa iya nga kamot gid pud siya. No? Pinagisgas siya sa Ginoo kay di man gyud nato kaya kung ato kita lang ang maghimo, di nato na kaya. Pero kung si Lord, i-allow na to si Lord nga mo-control sa ato walay imposible sa Ginoo. Luke 1:37, no? Walay imposible diya sa Ginoo. So, kung naaka-attach ta sa punuan nga mao sa Ginoo, nga usbon ta sa Ginoo. Amen. Oh, kay dili makausab ang religion. Dili makausab ang Bible study. Ang makausab pulong sa Ginoo. Amen. Kung atong ialaw ang pulong sa Ginoo nga mobag-o sa ato kay bisan unsa una to og paningkamot nga mabag-o ta, dili gyud ta